Ang atong patron dinhi sa simbahan mao si kisingan San Vicente Ferrer. San Vicente Ferrer. Unsa may iyang hitsura? Tao siya nga naipako. Tao nga gibutangag pako. Nya unsa may hinungdan nga gibutangan ni siyag pako? Tungod kay mura kuno ni siyag magbalhin-balhin nga supernatural ni Asya dinhi nya tuasad siya didto nya mao man na ang mga anghel dali kayong moabot ba bisan asa sila. So mura siya og gikonsiderar nga usa ka tawo nga anghel sa katawhan. Ana kamo unsa may inyong pako? Pako sa anghel o pako sa kwaknit? Kay si Satanas ra ba nasa na siya pako, pero ang iyang pako ang gihimo-himo sa mga drawing kanang pako sa kabog, no? Mao na ang kabog kuno, ang bat mao kuno na inungdan ganing sabwag ning COVID. Mura sa siyag pako, sabwag ba, pero COVID ang gisabwag. Ang mga anghel ipadala nga nis kalibutan ang anghel sa Ginoo aron paghatag og maayong balita. Maayong balita. Ang anghel sad sa yawa kay daghan man sad ning anghel ang yawa, iya sad nang ipadala sa kalibutan aron paghatag og daotang balita. Hay may inyong ganahan madungog ang daotang balita o maayong balita? Maayong balita. Kung naay mo dool nimo nga moingon atong biyaan ang atong mga sala. Unsa mo na? Maayong balita o daotang balita? Maayong balita. Nya nasa mo dool nimo nga mochisbis ngadto sa imong silingan. Hay may imong tubayan kaning maghisgot og sala nimo o katong maghisgot sa sala sa imong silingan? Naghisgot sa akong sala. Ya, istorya. Ganahan gagag-ingno nga kanang imong pagkalibakira, kanang imong pagkayaw-yawan, hunungan na kanang imong kahimalikas, kanang imong pagkabakakon, kanang imong pagsigig sinasinaan ng buhok sa imong silingan o sa mga artista, kanang sige nimong pangiskis anang imong kilay kay sukdon ginaan imong mga kilay anang naang mga artista. Ganahan kami na. Oh, dili pero magsige ganingon si Father ba? Kibaw ka ng Father. Sige, Father Siano ba? Ana, kibaw ka ko si baw. So gibaw. Ngano man di ay, mga anghel sa yawa mo. Sige gisgot anang daotang balita. Dili mo kusog mo tubay anang nga chismis. Sahay sa. Mga chismosa mo. Daotang balita na. O sige, laing balita naay mo ingon naay nagpautang didto gamay kay interes. Unsa man na maayong balita o daotang balita? Maayong balita. Na pataka. Unsay maayong balita gud taon nga ang Ginoo aman magsugo nga pag inutangay kamo. Na kanang utang na gani mo isgutan. Na daotang balita na. Mo bitaw daghan kay ron nga di na hapit katog tungod sa utang. Daghan kayong na nagkusmod ang naong tungod sa utang. Kay dili na sugo sa Ginoo. Daotang balita na siya ang utang. Pero naay mingon naay nang hatag didto alang sa mga kabos kana mo na maayong balita. Kay si Kristo manghatag man di man magpautang. Kamu no, gini klaro lagi, utang lagi na inyo. Labi nag-ingnon nga gamay kag interesos. Utang dayon. Mga igsoon ang ebanghelyo sa atong Ginoo dili baya sayon. Unya ang laing function sa mga anghel mao ang pagtabang nga mahimong sayon ang atong pagtuman sa sugo sa Ginoo. Munang doon na tayo gitawag og guardian angels. Dili sila manalipod nato nga i-magic ba? Kanang i-magic nga, uy, wa ko bangga kay panalipdan jud ko guardian angel. Naka-break lang yun ka.
ang purpose anang guardian angels dili aron luwason tas kamatayon og sa aksidente, kung dili aron tudloan ta unsaon pagdawat sa kamatayon sa mga sakit og sa mga kasakit sa kalibutan aron mugaan. Kita gud ato mangyong pugson ang guardian angel nga dili ta masakit, dili ta di ta madisgrasya, di ta mamatay. Ayaw Bishop Chupilo kamomot gani namatay mas bangga. Di ba? Ayaw lang na ipugos, pero ang itudlo niya nato nga mugaan ba? Kay bugat ba yan bugat nang masakita, bugat sa nang naatay kasakit, bugat kaayo ang pagdawat sa kamatayon. Labi na gyud og imong gitan-aw nga dili pa panahon. Lingi ako nun ang imong tupad. Angayan na ba ng patyon? Lingi ba? Sa angayan na di pa. Dili padre bata pa kayo rin yun. Mao na kasagaran to bata pa di pa angay mamatay. Pero si Pedro Calungsod 17 anyos pa kuno to. Si Saint Agnes 11 anyos, 12 anyos. Si Saint Therese of the Child Jesus 24 anyos. Nya kana 24 naman na. May na ng Ayaw, patio. padre, wala na. Lagi na kasagaran mao na makapabugat nato kay maglisod tag dawat ana mo na ang Ginoo ang tudlo pinaagis mga anghel tudloan ta unsaon pagdawat aning mga realidad sa kinabuhi nga dili kay ta mabugatan, dili ta ma-stress, dili ta mo give up sa atong pagtuos Ginoo. Iya bang ipasayon ba? Ana mo na ang hangyua sa anghel nga musayon. Tabangi ko Ginoo nga musayon unta mugaan-gaan ning akong bation. Ana nang litan igtan-aw nimo sa imong bana nga portigyong dug dito siyang kabit. Bugat man na. Lord, mugaan-gaan unta akong bation. Ana, iguli sa imong bana may ka salamat kay nakauli pa. Wa na gaan na. Di ba? Di mo totoo na. Mo pasalamat ka ba? Mugaan man guna inig pasalamat nimo. Pero dili ka kamo mo pasalamat bugat, magsikag mahay. Ngano man gyud, yan ang animal ay, uli ng yawang dako ay. Bugat, no? Pero ka salamat Lord, gipapauli pa nimong yawa. Gaan-gaan na lang jotay, yawa lang yapon pero ni gaan-gaan kay kamao naman kang mo pasalamat. Kaya ang Ginoo baya mo'y tag-iyas kinabuhi. Nya buhi pa man na. Di, sa to pa, kanas Ginoo. Mo na pasalamat ha. Para bitaw aning ato dining simbahan. Sige tagpasalamat sa mga donors. Di, gaan kayo. Hapit naman kayo mahumag taod ang kuhan. Stained glass. Ningit-ngit na magani akong naong. Igo ang takay ko sa adlaw di ana o tanawa karon di ba akong naong murag hilo-hilo no na green. Tungod kay naatay angayng pasalamatan ang ato mga benefactors og donors. Nagmeeting mi sa PPC og sa finance kagabi niya amo na gyung gi-finalize nga hunong sa atas atong project ato usang bayaran ang tanan nga balanse niya among gikwenta gabi kibaw mo pilay ato pang pila pa itong kuwang wa na nilabot ang stained glass kay nabayra naman ni nato kaning ni ang lingkuranan nabayra naman ni nato ang atong kuwang karon among kwenta gabi ato lang i-round off moabot siya og 3,500,000 tungod na aning trabaho dinhi kaning tanang gipatrabaho nato finishing, mga grills, mga simento, mga kaning renovation, expansion, roofing, ceiling, wa man na to maapil atong pledge. Nya karon gisummarize na electrical tanan. Moabot siya mga 3.5 million ang balanse. Akong gihunahuna ba hapit naman mahuman ang trabaho sa ato pa kanang 3.5 million gitrabaho na aning atong mga contractors nga wa sila bayari.
Unsa mo na siya kanang mo trabaho ka nga di ka bayaran? Unsa mo na siya? Ayaw nga buhat. Unsa na bungas imong kabuang o sa imong kabuutan? Bunga sa kabuutan. Kabuutan. Bunga na sa imong gugma o sa imong kalagot? Bunga sa gugma. Bungas gugma. So kaning ato mga contractors ini mga buutan o mahigugmaon. Nya kay kita may nakabenepisyo. Unsa man siya atong isukli nila? Ang atong kabuang. Ang ato sang kabuutan. O kabuot. Ang atong gugma o ang atong pag ato silang kalagutan nganong nagtrabaho sila diha nga wa man ato sila sugua. Hindi gisugo nato eh. Nang trabaho diha wa mo bayre. Ana. Di oy mahigugma sa tanila. Muna isip inyong parish priest mangayo ta og mga angels. Mao na ni ang atong final act, first phase sa atong pagka-angels to each other. Yan, saon man. Sa una, pledge man to. Karon, tawgon na ni nato siya og love offering. So, kamo diha mga kaigsuonan nga gustong mo tabang og sulbad or bayad aning 3.5 million, hatag mo og love offering. Pila may presyo anang love offering? Walay fresh. Nakataon. Oh, naad ako. Maunay nakaapan. Kay ang love offering, wa kunoy presyo. Na ay presyo eh. Pila may presyo ana? Ang labing dako nga kantidad nga imong ikahatag ngadto sa imong gihigugma. Nya kay kini man ang atong parokya atong hatagan, ang labing dakong kantidad nga imong ikahatag maoy ihatag. Kung ang labing dakong kantidad nga imong ikahatag karon 1 peso ihatag na. Kay dako-dako nagjutay sa gihatag atong byuda nga 2 cents. Gidaig og maayo sa Ginoo ang byuda nga nihatag og 2 ka sentimos. Mas gidaig niya kaysa nanghatag og tag 10,000, 1,000, tingali na patoy uban 50,000 nga 10% ra sa ilang income or sa ilang kwarta. Ang byuda gihatag niya ang tanan. Ang labing dako ngayang ikahatag. Yung ingon nga ni kag labing dako, wala na nay measure of amount. Pero kita din ato lang taga-limit siguro. Ang atong love offering nga dawaton gikan lang sa 1 peso to 1 million. Murag og mo sobra ana kuha na sa gay no bugat sa na sa tong kasing-kasing. So kutob lang ta 1 million inyong ihatag. 3.5 million man ni siya og naay mo love offering nga mga 4 ka tawo nga tag 1 million ihatag. Awa na sulbad na ni siya. Na mga naong ninyo mohatag ka nag 1 million. So, ona ha? Nya, dili na ta pledge. Dili na ka way saad-saad. Kay ang gugma dili man isaad. Di man pwede mo ingon kus madre nga, sister, I will love you next year. Di pwede. Mamahalin kita bukas? Dili pwede. Love is always present. Mao na ang gamit sa love is always I love you. Mao na siya. Present. So, unsa may buhaton? O gusto mong mo-donate, just inform me nga, Father, na anak ko'y gibutang sa imong bank account. Mauni ang kantidad, mauni ang pizza, mauni akungan. Nya amo din ang i-record. Love offering from, nya mauni ang pizza. Chiko na namo tos bangko. Father, na ako'y gihatag nga love offering, mauni ang kantidad, mauni ang pizza, mauni ang kwarta padala nga akong gipadadaan, mauni ang reference number, mauni akungan. Amo din ang claimon dito. Nya balibaran dayon mi. Naabit tayo mga kuan karon ato mga kwarta padala tungod sa ilang tingali sa ilang system o sa ilang check and balance. Nagitaroy daghan kaayo nga wa makolekta. Siguro sobra pa na sa akong side, sobra pa na mga napo kabuok wa na ko makolekta kay nana ang resibo gihatag na gi-text na ipakita na nako didto balibaran lang gyapon ko wa man gyud na pader di man gyud makita dire
Na kung anong di man makita nga ni ana man na dire, ingon din siya, amo manggong system Father, check kuan ba kanang control ba system. Itawag lang na dito sa nagpadala nimo, di tawag na pud ko, ilan na sang adtuon, okay na Pader. Igbalik na sa nako sa wa man gyapon Pader, na kung ano man Yun siya nga, amo ng system, nako kapoy po di aning mudawa tagugma no. Murag may isang isuko panagsa, pero unsaon man nga ilaw sang sistema, pero ako nang sakripisyohan no. Pero mas nindot yun og mugaan-gaan, iditsog hat butang sa atong account nga atong isigig flash diha sa bank accounts or sa GCash account nato. So mga igsuon, ang gugma dili unya-unyaon, ang gugma dili labing ubos, kung dili labing taas. Muna nga niingon si Jesus ni Nathaniel, gusto kang mohigugma nako? Nya karon nakatagamtam kas akong gamayng gugma ni ulpot nakas kalipay. Suway og sunod nako og sa akong gugma, di ba makita nimo ang langit nga maabli because heaven is the place of love. Maabli ang langit nga nakita ni propeta Daniel diri sa unang pagbasa. Maabli ang langit og magsaka kanaog ang mga anghel sa anak sa tao. Nganong adto man magsaka kanaog niya? Because Jesus is God and God is love. Niya, the greatest love nga iyang gihatag nato, wa man say kwarta, ang iyang kaugalingon. Mao na dinhi isip inyong parish priest, samtang wap-an ni mabayre ang atong tanang project, ako sad ning gikumit sa akong kaugalingon nga dili ko mangayo og stipend. Ang akong kinadak-an sang kantidad nga ikahatag dinis atong parokya mao ang akong stipend. Ako nang ihatag tanan. Malipay. So manindog na ta.